His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Padayon natong iampo ang atong mga panginahanglan karon, labi na gyud sa atong mga kaigsuonan na biktima sa bagyo nga si Odette. Ang ato sang mga katawhan nga mga matinabangon nga unta tagaan sila sa mga grasyang ilang gikinahanglan, labi na gyud ang ato mga benefactors and donors dinhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa imong anak, imong gipadanag sa tanang kaliwat ang kahayag sa kinabuhi nga walay katapusan. Itugot nga ang imong katawhan makaila sa tibuok nga kahayag sa iyang manunobos, aron pinaagi sa magdugang nga kahayag mudangat sa himaya nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa unang sulat ni San Juan. Gihigugma nato ang Dios kay una man siyang nahigugma kanato. Kun may moingon, nahigugma ako sa Dios, apan nagdumot sa iyang isig kataw, baka kon siya. Kay unsaon man niya paghigugma sa Dios nga wala niya makita, kun wala siya mahigugma sa iyang isig kataw nga makita niya. Ang gisugo ni Kristo kanato mao kini. Ang nahigugma sa Dios kinahanglang mahigugma usab sa iyang isig kataw. Ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios. Ug ang nahigugma sa usa ka amahan, nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kun higugmaon nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios, mao nga gituman nato ang iyang mga sugo ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan ug gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, magsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, magsimba kanimo.
O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari. Ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan ang imong katawhan. Ug sa panghukom ang imong mga nag-antos nga ginsakpan. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Sa limbong ug panglupig, luwason niya ang kabus. Ug mabililhon ang ilang dugo diha sa iyang atubangan. Hinaut unta nga pagampuan sila sa walay hunong. Sa tanang adlaw magdaig sila kaniya. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Daygon ta sa kanunay ang iyang ngalan. Mulungtad ingon sa adlaw ang iyang ngalan. Diya kaniya ang tanang kaliwat sa yuta, pagapanalanginan. Ang tanang mga nasud magsangyaw sa iyang kalipay. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Ang Ginoo naghatagog kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayawan ikaw, O Ginoo. Unya mipauli si Jesus sa Galilea ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikaylap sa tibuok kayutaan ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga o gidaig siya sa tanan. Unya, miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako o ingon sa naandan, miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan o gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaías. Gibukhad niya ang linukot nga basahon
ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilokot ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya mingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlawa ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadaig kaniya silang tanan ug nahibulong sa mga matahom pulong nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Dunay usa ka kinaiya isip magtotoo nga gipakita si Jesus karon nato. Isip model siya nato sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Ang kinaiya niyang gipakita mao nga inig kadungog niya or inig kabasa niya sa pulong sa Ginoo, iya dayon nang i-claim nga natuman kini. I-claim niya ba mo na paghumanyag basa sa sinulat ni Propeta Isaías, ningon dayon siya, kining bahinas kasulatan natuman sumala sa inyong nadungog nga gibasa. Nganong nakasulti man siya ato? Kibaw mo? Wa mo kibaw? Siya Rosan. Nakasulti siya ato tungod kay siya mismo may desisyon nga iya tong tumanon. Karon naminaw man gyud mong pulong sa Ginoo labi na sa unang pagbasa sa Salmo. Makaklaim mo nga kini karong nabasa matuman sigon sa nadungog nga gibasa. Kaklaim mo na. Sige, ingna ko na imong tupad. Ingna ang gibasa karon natuman. Ana. Sa ato pa ang unang pagbasa naghisgot ra batog higugmaa ang imong isig katawo. Kay kundi ka mahigugmas imong isig katawo nya magsikag ingon na higugma kas Ginoo bakakon ka. Natuman na. Wa na gid mo roy gidumtan. Wa na mo'y gidaog-daog. Kanang inyong mga anak, wa ninyo sige kasaba. Sige hiyaw-yaw. Daog-daog mo na. Mo na nga diri sa atong Ebanghelyo niingon diri pagpagawas sa mga dinaog-daog. Sagaran na bas dinaog-daog ang kanang yung mga anak gagmay. Muna ini kadako sa anak nila maghuwat sa na silang mudako, sila na say mudaog-daog kay natakdan man sa ginikanan. Mao nang naagi ng term sa mga bata, salig la kadako kada karulig dako nako. Ana murabag na sila saad ng daan ba. Ako sa una mao man akong saad sa akong mama. Sigihan kog latos ino kog karulay kadako na kog suklan tagyud ka. Ana ko nahona, mo to pagkadako nako da hilak lagi sa mama. Naliwat man ko siyang batasan, ako na sa siyang kasaban. Asawa man nga, mauntay akong saad. Kamo din niron, kanang linatos, binunog sa ginikanan. Wa de mo ron mo sokol sa iyong ginikanan. Oy, kaklaro ang mga naong ninyo. Sokol, oy. Inikadako na, musinghag sagbaos. Nga naman, tungod kay wa katuman nagpasapasara ang apan sa atong pagkatao. Muna diri sa atong kuan kaning atong Ebanghelyo asa na Salmo
Ginoo, ang tanang nasod sa yuta magsimba kanimo, pasabot ani mutuman unta sa imong pulong. Kung mutuman lang gid ta sa pulong sa Ginoo, kitang tanan gid ba? Mutuman. Wagtang ang tanang problema sa kalibutan. Tuo mo dili. Tinuod gina tanawas Kristo nga sige yung tuman. Naay masakiton, ayuhon dayon niya. Ang bakol iyang palakton, ang buta makakita. Sinangana? Unya kung kitang tanan magtuman ta sa pulong sa Ginoo, maliwat man tan Kristo, kay matud pa sa unang pagbasa, ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios. Og ang nahigugma sa usa ka amahan, nahigugma usab sa iyang anak. Nya maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios, kung higugmao nato ang Dios og tumanon ang iyang mga sugo. Isa to pa, mahimo man ditang anak sa Dios, nya si Kristo anak man sa Dios, makaayo magmasakiton, makapauli man sa pananaw sa buta, makadungog ang bungol, gani makapadaghan pas pagkaon. Unsa pa may problema sa kalibutan? Nya nganong wa man ni maayo kaning COVID, nya naman say Omicron. Sige man tatag tap-tap. ako magtap-tap ron kamo, sige mong tap-tap ya. Nga naman, matod pa sa report, daghan ang masinupakon. Galabi ang masinupakon kaysa mutuman. Pagkakita nga murag ni us-us na kuno ang kaning kuan, ang kaning sana ang cases, hala, abli dayon, sige dayon, wa nay limit, tuwa na sad, nisaka na sad, stage, ano to, level 3 na sad nga kuan, alarm or alert, niya, ngano man na, masinupakon. Pragod anang baksin, unsay gisulti, ingon dayon ang atong gobyerno, makabaksin lang tag 75, manting ito, 70% of population, wagtang na ning COVID. Nakaabot di ay. Waoy. Daghan kayong muingon nga, ada, too man kaana, ana. Ako na, posible sa tinuod nga dili nakatuhuan. Pero ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, kung musunod mo sa akong kabubuton, bisan unsay inyong pangayoon matuman, kana tinuod gid na. Nya pila na malang kabuk ang nisunod sa kabubuton sa Dios karon? Nabitay ni ingon ako, Brad. Kay lain man to siya tinuhuan. Nya di siya mag-father nako, mag-brad siya nako. Brad, unsaon nimo pagkahibaw nga matapos na ang kalibutan? Ingnan ko. Pari mong gyud kibaw ka. Nako ikaw, kibaw ka. So, kibaw ko. Ano sa matapos ang kalibutan? Siya, dili matapos ang kalibutan. Kay basta naapay nagtuos Ginoo, nya daghan ang magtuos Ginoo, di matapos ang kalibutan. Kay mao nay nahitabo dito sa Ninibe. Pagtuo nila sa Ginoo, wa na sila patyas Ginoo. Nako nya, napadero ni tuos Ginoo. Siya, ikaw tuo sa kadaghas mga Katoliko, Kristiyano. Nako, unsa man day tinuod nga pagtuos Ginoo? Unsa may tinuod nga pagtuos Ginoo? Mao lagi ni dinhi, ang nagtuo kanato, nagtuman sa akong mga sugo. Ana. Nya pila maron kabuk nagtuman sugo sa Ginoo. Ako di siyang giingnan, ikaw mutuman ka kanang giingos Ginoo. Pauli sa inyo, ibaligya ang tanan nimong katigayonan ug ang halin ihatag sa mga kabus, lingo-lingo ni listen ako. Nya, pila maron kabuk pares nimo. Nya suguasag ko ingon ana. Basig mulingo sa ko, ihatag ang tanang kolekta ngadto sa mga kabus. Listen na yan. Korte na kong dupa-dupa ni, nya ako lang ihatag sa mga kabus. Di ba? O nya, og maunay hinungdan nga pulos talingo kay lisod ng sugua. Kinsa na malay nituos Ginoo?
Human naman sila si St. Francis of Assisi, si San Roque, sila si Bishop Chupilo Camomot, gituman man ni nila, kinsa pa may musunod nila karon? Napa? Tas kamot. Tanawa. Wa na mo tuo eh. Kana simple pa kay nang sugua. Unsa nakakatong giingon ni Kristo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Nya pasaylua lang nagkapituan kapito. Kinsay mo sunod na? Wa na. Si Jesus, gisunod ba ng Jesus? Gisunod sa nas mga martir, sama ni Lorenzo Ruiz, ni Pedro Calungsod. Human naman to sila. Kinsa pamaroy mo sunod? Tas kamot. Dinhi palang dapita, galisod na. Unyag punan pagini nato nga niingon si Jesus, ang labing dakong gugma nga imong ikapakita sa imong gihigugma mao ang pagpakamatay para kaniya. Gituman man na ni Jesus, gituman na ni Pedro Calungsod, gituman sa na ni Lorenzo Ruiz. Kinsay mo sunod? Tas kamot. Kay patyon day nato karon. Karon gidayon. Patyon gid nato. Mo nang niingon ko niya, kung ako'y imong pangutan-on, Brad, og di ni mag-usab ning daganas kinabuhi, duol na kay matapos ang kalibutan. Murag sunod semana tapos na ni. Nga naman, wa nay mo tuo Ginoo. Sa tinud-anay gyud ba nga pagtuo, pulos-pulos na tabakakon. Nga naman, unsa may atong pamakak? Kana bang giingon nga sa nag-ingon ni Kristo? Kung moingon kang nahigugma ka sa Dios, apan nagdumot ka sa imong isig katao, bakakon ka. Na di na pamakak day. Kanang inyong pagsimbaron diri o kani akong pagmisa. Na di man dayta ka maong mohigugma sa tinud-anay. Di na pamakak. Lingiya imong tupad. Lingiya. Ing na bakakon ka. Ing na bakakon ka. Sige. Di ba ingnon sa gana niya, ikaw unsa man saga? Agtod-tod lang taan eh. Sigar ba kayong adlaw, sakit kaya kong mata. Muta sa tong ato diyang in charge. Tatoy in charge na to diha. Gastuan man tanan nato. Wow. Na. So, taghan lagi kay nato nga bakakon ba kana bitang padre, buhaton ko na padre. Buhaton gud taon. Wow. Parihar sa na si Ginoo. Sige tagsanong unya wa di ay. Wow na siya. So, ang buhaton karon unsa man? Renewal. Atong paningkamutan nga ma-renew ang atong kinabuhi. Nga magsunod na ta sa pulong sa Ginoo. Mao na siya atong buhaton nga kana nawa na ang silaw. Mo na buhaton. Mag-renew ba? Dili magdanghag, no? Mao na usahay kita god so ana kay ta kumpiyansador. Na maabutan kita sa panudya. Nang liwat sa ni pare, kumpiyansador sa ni. Mangita gid paagi nga ato nang masagang ang mga pagtintal sa yawa. Nya unsa ang pagsagang? Set gyud ang mind, desisyon karong adlaw tumanon kuning akong nadungog. Og kun imo na nang sugdan og kitang tanan maghimo ana na ay dagko kay grasyang moabot sa tong kinabuhi. Nindog ta. Mga igsuon, sa dakong pagtuo mudangop kita sa Dios sa atong panginahanglan uban sa mapaubsanon nga paghigugmaay. Moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa ug mga obispo sa simbahan, nga sa kanunay magdasig sila sa katawhan sa Dios, isip simbolo sa kalinaw ug paglaom, alang ni adtong nahisalaag sa kangitngit sa sala, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong Pangulo ug namunuan sa atong nasod,
nga makakatuon sila pag-ukab sa ilang kasing-kasing o pagpaubos diha sa pagkamatinud-anon sa pag-alagad, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang ni atong nag-antos sa nagkalaing-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, o atong mapalawman ang atong pagtuo, paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, og mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga igsoon nga mihalina, ilabi na sa atong mga gipamisahan karon nga pinaagi sa Dios ng gugma, maangkon na nila ang kinabuhing tunhay didto sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Langit nung amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Muna sa Diyos, ako karon nakakatakos sa pag-iatubang na lang akong kahuyang upang ang Ginoo pagaday ko. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang among mga halad nga nagmatuod sa mahimayaong pagbinayloay, aron samtang gihalad namo ang imong mga gihatag, mahimo kaming angay sa pagdawat kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataro.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang way kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ngani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan,
Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingog sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang dahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Christmas is about His glory. Christmas is about His grace. Christmas is the gift of love our Father gave us. More than just another story about a special time and place. Christmas is the gift of our praise. For God is with us, and we celebrate the glory of His presence. Christ has come to fill our hearts with love.
He came to save us. King of kings and Lord of lords, His name is Jesus. God with us, Emmanuel has come. Magampo kita. Lig-una Ginoo ang among kinabuhi pinaagi sa gahom niining santos nga mga misteryo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom og lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Dihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diosnong gahom, divine power. Nya mulihok rani kon kanunay gitang muingon karong adlawa natuman kining akong nadungog nga gibasa. Pasabot motuman ta sa sugo sa Ginoo kada adlaw. So magpasalamat sa tas mga mituman sa sugos Ginoo nya namalit og slots no sa pagkakaron as of yesterday
nahalina na ta, niabot na og 5,647 slots. Salamat kayo sa Ginoo. Nakahalin gitag mga 100 kapin ka slots. So napay daghang slots nga nahibilin, pero kutob ra ta karong Sabado mamaligya sa atong Christmas gift to Jesus, Mary, and St. Vincent Ferrer. So napatay 2 days more to go to give gifts. Unya, ato ning gamiton para sa atong panginahanglan sa parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks.